na in a video message he posted his official social media page, Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas said, accepting money in exchange for one's vote is not a sin if the voter will not agree to the conditions set by the politician buying the vote. I beg to disagree, Bishop. I beg to disagree. Ikaw mo yun ka? I beg to disagree. It's a sin. Di lang ta maghisgot anang moral aspect kay lisod kayo na. Dili na lang ta sa kanibang legal aspect. Tama ba na? Dili lagi na tama. Kay nga naman Super Arnel. Di ngano unsay nakamali ana? Tanaw ni mang Omnibus Election Code. 5 pesos raman siguro budget nimo sa usa ka tawo, usa ka botante. And that is for campaign purpose. Mabito nang kanang paghatag og kwarta walay resibo. Mabito nang bisag ugomo na sa leader walay ka makagukod gano man illegal na. Di ba, Franz? Pag ugomo na sa leader, napa ba kay makaingon pa bang politiko ibalik to kasuhan ta ka? Never. Ngano man illegal kasi yan. Oh, amot naglibog pug ko aning obispo. Sa ilo ako bishop no. Pero I beg to disagree with you. Akong obispo sa Amerika di siguro ingana pud mo storya. Nakabutang sa tong Omnibus Election Code, pila budget sa usa ka tawo, budgeton nimo. Pila ka butante, let us say, ang butante nato mga higala, registered ha, naa sa 100, pila man ta, 100 million. Hala, ibutang lang nato mga kapuso, bahalag tangagog iring. Ibutang lang nato, 70 million karon ang butante, registered voters. Pila budget, Franz? 5 pesos. Kada butante. So, 7 pesos times 70 million, mo na imong pwede gastuhon sa eleksyon. Tama ba? Kay, kung nationwide ka, kay senatorial man imong gidaganan, mo na dapat milyones gihapon. So 70 times 5 nasa mga 350 million. Tama ba akong computation dai? Tama, ha? 350. O nasa mga 350 million pesos ang pwede nimong gastuson. So asa man na siya? Apil na din ha mga kapuso ang imong bayad nimo sa radyo, ang imong bayad sa TV, political ads, no? Ang imong bayad sa newspaper, ang imong bayad sa tarpaulin, apil na siya. O kinahanglan na isubmit nimo na didto sa election kanang ginatawag nila og statement o sa kanang Franz? Statement of campaign expenditures, tama ba? SOSE. O imo nang i-submit after the election. Na anay time period nga gihatag sa ila nga i-submit na daog ka man o pildi ka man. Mao na siya labing tinuod mga kapuso. Na imagine pila ta ka buok? 100 million o 70 million ta. Okay? 70 million ta ha. Kung imo nang paliton, gastuhan nimong tag 1,000, ang 35 lang. Paga na imong kwarta diya ba? So imong tanawon ba gamay ra kaayo ng 350 million nga gastuhon sa politiko panahon sa eleksyon. Sobra-sobra kaayo ana. Mao ito nang gituyo na mo na wisdom mga higala sa COMELEC sa Omnibus Code nganong gihimo ng 5. Gihimo ng 5 mga higala dili wala gitugot diha bawal diha ang vote buying. Dili mo pwede ikarga sa imong expenditure sa eleksyon ang vote buying. Dili pwede na. Muna nakasimple nga bawal ana kapuso. Super Radio. Sila nga dawaton, di ka mo dawat Super Radio. Mudawat lagi ko, pero di ko maingon ninyo nga tama na siya. Nga sakto na siya, nga legal na siya, nga morally correct na siya. Super Radio. Di ko mo sulti ana. Kay ikaw nga nagdawat mga kapuso, mo yung kidawaton ako. Di ba mo ka mo ingon day? Unsa may sala diha ha? Hatagan niya karon bay 1,000 gikan ni Senador Georgia Limpo. Agamaya pud ana oy. Mingon baya ka 5 baya Miss Balay. Mo na baya ka 5 baya Miss Balay. Gamaya pud ana oy. 5 man Miss butante naman butong ako igsuon dito. Apila na lang to. Oy grabe pud. Ano baya ka? Mo man ng leader nga. Di sama din na narehistro rin ng imong mangho di ay. Ang diri na gidto lang nagsibugikan kinanarbaho. Pero karon ni uli naman na diri. Wabi. Muro magtaga kuan ba ganun? Taga-konsolasyon. Oh. Kabiha po nimo, suwat na lang na diri. O limahan na lang gud na group. Ugumon man pud nimo, idlumon man pud nimo ng budget po. Ana.
Nadungog man ako nga kuan kuno mo kanang dili man kuno mo mubutar ni Senator Georgia ato man kuno mo ni Senator Glinda. Ah, binuang man po ni istorya ha. Uy, mudawat bugod taon ni di mo butar ana. Mubutar lagi mi ana lagi. Kasi pagtan-aw ni mo imo mo among baluta. Siguro man ka kay kabalo ka nga di ka tagaan o di ka mo promise nga mubutar ka. Unya karon ba mubutar ka, okay napalit na ka. Kung di mo ka mubutar, namakak ka. Oh. And there is no such thing as white lies. Tanan, lie. Gamay o madako, ilad, bakak gina siya. Sala. This is the problem that we have, mga igsuon. Bisang gani ubis pumuingon na okay na siya. The bottom line is, they lost the sense of sin and moral uprightness. Nawa na. Okay raman daw di ay. It is unbecoming for a bishop to say that para nako. Kung akong obispo siguro nga Anglican ingon ko anak sulatan gyud nako bishop. Bisan pag mudawat ko di ta ka pahibawon. Bahala ka. Nya kay Amerikano man to kung obispo naanad man to sila mubutar nga wala nang kuan kwarta-kwarta mumutar man na sila kuan dito ra man na sila sa katong box nila mumutar no. Sagrado man kaning boto nato mga higala no. You know, vote is a prayer mga kapuso. Alang sa usa ka vote is a kind of prayer. Alang sa usa ka lungsod nga damgo nimong puy-an sa sunod nga panahon. It's a kind of prayer ang boto. Nga imong i-cast, nga imong ihatag alang sa kalibutan nga gimithi nimo o gidamgo nimo nga puy-an. Sabta nimo. Oh.